Karong adlaw nagabike ko mga inday. Unya wa damha mga inday nga nakras ko mga inday. Naglisod kag bakad mga inday kay kaawang tiil burag nalubag. So asang gi pa higda-higda sa mga inday kay grabe sakita ang tiil mga inday nalubag sa pagtumba na sa bike mga inday. So mo ni atong vlog karon mga inday kung giunsa na ho pagtambal ang akong lisa piang sa pagkakras sa bike mga inday. Abangan ninyo mga inday ug unsa ang gitambal ug unsay ang gibuhat mga inday. A few moments later. Mayo alon yun diha mga inday. Antawa mga inday nanguha ko og kanang sa aswiti. Dahon sa aswiti ni o aning mga tinanom dya wala yung pong mahimuslan karon kanapian ko nga nagbike mga inday. Kaning dahon sa aswiti mo na imong itaklap sa imong piang. Sa di pa na itaplak, ipahilot sa putimudaan. Unya itaplak na mga inday. Dali ra ni imong piang ani aayuhon mga inday kay pangpauli ni piang ning aswiti. Sa atong daghanon ni pag buha mga inday. Karon ni ipuli-puli lang ni nato. Niya mo ni aswiti mga inday. Di lang man maklaro kay natabunan sa balanghoy. Ngisi-ngisi lang ni mga inday pero sakit ning tiil ani. Kay nalubag ni wang tiil mga inday. So ning ipahilot mga inday sa manghud mga inday. Yan na, sakit. Sakit. Karang yung ikutan mo na sakit. Aray. Ha? Maso na kinagtuon na dyan. Aray. Hindi ano. Maso kay gilaway eh. Sa mga ang giingon mga inday nga imong itaplak na kanang dahon sa aswiti. So aning ibangan mga inday. Effective jud ni nga dahon mga inday sa mga lisa, mga piang. Effective ning dahon sa aswiti mga inday. Kung naman mo ipiang na, ug ako ra bakhay na piang. Aya po mong pagpapiang-piang kay arong manguha mo sa switi. Kay di lalim ning piang mga inday. Muna ni ang forma mga inday. So salamat day sa pagtan-aw mga inday. Thank you for watching.